Ugi mga idol, gililita sa tong amigo di ay kung gwapo magyapon ta. Ato ning amigo mga idol niya atong ipangutana. Tanong ko imong papangadog scan na nabas kana unsa o mga ligo magdagat unsa ang birthday nimo kanang pampadong na ka madawat sa imong pinabuludi. Ipat ingon sa ipat sikap ka. Tawgar to. Ito na din ba kanang namigo nimo ba? Dire migo. Dire ba? Asa? Tawgar na tubag. Pari dire. Ha, sa imong mata nga sa anino pa lang nimo ilhana. Kana ba? Grabe. Katong hadlo ka makailis og naong mo ba? Nadlok kisbi ko kula po makailis sila na mga idol. Bisan pa ko no pagkapinaraw baka lugi gyapon siya. Tuara, gisungay na. Nakita kita naong ni Miko kula po nga alanganin siya. Mahal ba yaw bayad kung sa naong magpaputs pa? Parang ingnon siya nga mura siya si Ruben Padilla. Si Kiralyuan din niya tuara. Nangaway na. Kini manggod si Miko kula po mga idol sa bata pa. Palaaway kay ni siya. May lagi sa purma nga kusog kay mangilo og duwaan ba. Kanapit ang bata nga perting buli ha. Mao ni siya. Pirmi pitlagungon siyang papa. Isulod sa sako sa amahan unya sa abuhan paasuhan. Unya nagsabot na silang Miko Kulapo nga mga ligo silang dagat. Kay para pud kuno si Miko Kulapo iyang buling mga langkat. Paliton mo scan na nga bahas ka ng mga ligo dagat. Tanawara, nagsabot sila mo palit og bus para sakyan paingon sa dagat. Og dili man dayon og palit og truck, mga plus og lana. Pero nagtuo gini siya nga si Miko Kulapo perti ng tiguang nga. Maong nakaununa siya nga mo blaze siya para nga iyang sala mapasaylo pa. Please amigo. Atong gipangutan ng usa na to kami ko mga idol, gano ni dagko iyang bugas, mao niyang tubag. Kani? Ay pura ni hubag eh. Natiyaw mo na, dili na din na bugas, hubag na ginain na. Okay ra, dali ra na maayo, dili parehas kami kukulapo. Nga naa sa ilaw sa purol nag-alburuto, kay ang bun baga kaayo. Iyapila lang po ng garapata nga inikot-kot mag-aso-aso. Unya sa tanaw ni Miko Kulapo nga na-out of place siya, nga na ako'y bagong artista. Reaksyon o pangluod ba? Mautong akong gipakuhit para sa kamera, makita siya. Nahas ka nga haka, gipakuyawan man nun niya. Mautong gibausan niya. Pero wala mahadlo kay naanad siya sa naong ni Miko Kulapo nga murag Dracula. Wala ko ba siya kailis mo naong Miko? Ilis na ko. Ilis mo ko? Hoy, tanawan ng luyo niya, nanay ulok. Tanawan ng ulo niya, luyo. Talikod Miko. Talikod, tarong talikod. Patanawa siya Nadiri pa siya nahadlok kay mahadlok siya og dako nga ulod. Ingon sila ang mga bata nga ingon ani, swerte kuno sa lumiro. Mao nga atong pangutanon kumuhatag palitan ninyo. Unsa ganito? Nahala, unsa pa man inyong gidugayan? Pero ayaw ko nyo basula ha? Kay hastang inyong brief, giapil nagpusta. Nga ay.